Mga igsuon, ato na usab na dungog nga ang atong Ginoong Hesukristo migamit og mga sambingay sa paghulagway sa gingharian sa Dios. Ngano kaha nga migamit mga sambingay ato ang Ginoong Hesukristo? Ang sambingay aduna usab kini mga kalambigitan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ang sambingay nga gipanggamit ni Kristo mga praktikal nga mga butang o makita usab diha sa tuang pagpakabuhi nining kalibutana. Sama sa sambingay sa liso sa mustasa. Iyang gihilagway ang gingharian sa Dios. Sama sa kaliso sa mustasa nga bisan sa kagamay sa liso apan kung alimahan, kung ipugas, kung itanom, mahimo kining dakong kahoy o daghan ang makapahimulos niini. Ang usa ka igpatubo sa pan, iya sab gihulagway nga sama niini ang gingharian sa Dios. Nga mutubo ang gingharian sa Dios kung adunay pagkugi, adunay effort nga pagahimuon, adunay cooperation nga pagahimuon sa mga tawo. Now, unsa man ato ang mapupo, unsa man ato ang makuha nining mga sambingay nga gihulagway sa Dios, sambingay nga gisaysay sa Dios. Mga igsuon, ang liso sa mustasa bisan bisag gamay pa kini kaayo, apan aduna kini talagsaong kalidad. Aduna kini talagsaong kinaiya. Sama na sa giingon sa ebanghelyo nga kung ato kining itanom sa yuta, ato kining atimanon, atong buubuan, mutubo gayud kini o mamahimong dakong tanom o daghan ang mga langgam nga mutugpa niini magsalag sa maong tanom o makapamunga kini og daghan. Now, pinaagi nining sambingay, pinaagi ni sambingay sa liso sa mustasa o sa igpapatubo sa pan. Si Jesus, iyang gipakita nga ang gingharian sa Dios nagsugod lamang sa pinakagamay, simpleng butang. Gani si Jesucristo gisalikway, ginaingon nga ang bato sa magtutukod, gisalikway sa mga magtutukod hangtod nga nahimo kining importante nga bato. Kini nga mga liso, kining gagmay nga butang, simple lang kaayo kini, usahay dili nato kini mapansin. Ang mga gagmayng butang dili nato kasagaran, dili nato matagaan og dakong pagtagad diha sa tong tagsa-tagsa sa kinabuhi. Kini maghatag usab kanato di ay og dakong bili kung ato kining tagaan og importansya. Sama sa mga sambingay, kung ang pulong sa Dios, kung atong tagaag dakong bili, kung atong itisok sa atong kasing-kasing, kung atong atimanon, kung atong bisbisan, mutubo kini diya sa tag sa kakinabuhi. Ug sa pagtubo niini, kita nga nag-alima niini, kita nga nagtanom niini, makapamunga gayud mga bunga sa kaayuhan. Kung ato kining alimahon diha sa pagbuhat og mga maayong buhat, pagbuhat sa kaluoy, kung ato kining bisbisan diha sa pagampo, makabunga gayud kini sa mga bunga nga mulungtad, mga bunga nga dili kutkuton, dili madunot, kundi mga bunga nga mao'y maghatag og giya ngadto sa tong isig kaingon, mga bunga nga mao'y magtultul kanato ngadto sa gingharian sa Dios. Gani si Propeta Zacarias miingon, "Do not despise these small beginnings, for the Lord rejoices to see the work begin." Og matod pa sa panultihon, big things often have small beginnings. Sa mga kaigsunan ko ni Kristo, usa kini kapahinumdom sa Dios kanato nga ang tanang butang, magamay man o madako, aduna kini mga rason, aduna kini bili diya sa tong tagsa-tagsa kakinabuhi. ug ato kining tagaan og dakong bili usab aron sa ingon
kita nga nagasunod sa Dios, kita nga mga Kristiyanos, mamamahimo gud kitang o makabunga gayud kita diha sa mga bunga sa maayong buhat, bunga sa buhat sa kaluoy, o diha sa bunga sa paghigugma ngadto sa atong isig katawo. Sama sa liso sa mustasa, bisan sa iyang kagamay, apan nakahatag og maayong gawi, nakahatag og maayong ehemplo ngadto sa ubang mga kahoy. Pinaagi sa iyang pag-abri sa iyang kaugalingon, sa paghatag og kapasilungan sa mga langgam, sa paghatag og lugar nga kundi ang mga langgam makasalag ug makapuyo kaniya. Sama unta kita niini nga diha sa tungtag sa tag sa kinabuhi, andam usab kita nga mudawat abli usab atong kaugalingon ngadto sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa mga nanginahanglan. O ato kining pangayoon nga grasya sa Dios, atong pangayoon ang iyang panabang nga sa ato ang pagpanikay-sikay nining kinabuhia, andam kita kanunay, malig-on kita kanunay, madasigon kita kanunay sa pagsunod sa iyahang kasuguan, ug madasigon kita sa pagtabang ngadto sa atong kaigsuonan nga nanginahanglan. Ato kining pangayoon sa atong pagpadayon nining santos nga misa. Palihog manindog.